everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Bunga lang ka na sa mong kahasol sa mga nahitabo. Dili, Joseph. Klaro kayo na ko nakita ang akong kaugalingon sa samin. May kasulti ko. Unsa? May gikalalis ko. Husto na. Ayaw na ni Gunaw. Joseph, kung tinuod nga doon ako'y parihas og naong nga ginganlan og Salome, kinahanglan nga makitaan ko siya. Unsa? Matubag lang ang daghang kalibog sa akong hunahuna. Kung ikasulti ko ka ng Salome nga parihas na ko og naong, siya ang tubag sa ako mga pangutana kung kinsa ko, Joseph. Joseph, nakabati ka ba na ako? Oo, nakabati ko. O gusto ka. Kinahanglang mailhan na to ka ng Salome. Tabangi ko kung unsaon. Magunahon na ta kung unsaon. Di lang ta magdali, sweetheart. May iyang panahon ang tagsatag sa kabutang. Kung magunitan ko lang ka ng lalaking misampit na kong Salome, makasultigod siya kung hain ka ng Salome. Ha? Tingali, ang pagpangita sa maong lalaki ang akong unahon. Dorina, klaro kayo nga dautan ang maong lalaki. Busa dili ka mahimong mangita niya. Pero siya lang ang positibong nakailan ako nga ako si Salome. Ang magkapahibong lang yun. Kung gano'ng mahadlok man siya nako. Gano'ng mudagan man siya kahadlok kung makakita siya nako. Kana ang nalibgan ko, Joseph. Husto na. Mamahuay na ta. Ugma na ta mag-isgot bahay na, okay? Sige na, balik ni sa pagkatog. Bimbo! Bimbo! Boss! Kumusta naman si Puldo? Nagpaalim pa siya sa man, boss. Bakasyon kayo, tapos mas bati. Oh, mau ba? Mayo hinoon. Ikaw unang ako saligan karon. Ikaw bahala, boss. Wa man mapatay ni Puldo ang tiguang. Ikaw una ang ako sangunan ini. Wala yung problema, boss. May ideya ka na kung hain karon ang tiguang? Wala pa lagi, boss. Usaon nga napalpak man ang among lakaw sa kuwan, padirarya. May mitira man og una ni Puldo. Nakabaos na ta sa grupo ni Zinon. Nakuhaan na sabnato sila. Hingiguasab sa nakapusil ni Puldo, boss, ay. Kamot man yun niya ang nagulit sa pistola ni Igo. May hilom nga nagbante sa tiguan nga apuhan at itong Layla, boss. Mao ka na ang imong pagduda? Pagduda lang na, boss. Oh, sige. Pangitaa ang tiguang kay posible nga tuan niya ang kwarta. Boss. Unsa naman ang naitabo ni Dario? Nalimta naman lang ni nako. Patay si Dario, boss, ay. O, napalutaw na mo nga naghikog. Mayo hinoon ko mao na. So, si Lula Nini na lang ang pangitaa ug ang kwarta. Pagkadaghan yun ining kwartang gitaguan ni Layla. Diin man yun igikan sa akong apo. Lola? Ngayon nagtuto ka man sa kwarta de sa bag. Ko na una lang ko. Kundi inyong kahat ni makuha sa akong apo. Iya baka ning gikawat. Basin ko nang hold up sila ug ang iyang grupo o ba ni Dario. Ug mao ning kwartaha ang ilang gilalisan. Mao nga gipatay nila nga akong apo. Daghang mga pangutana nga lisod pang tubagon, Lola. Pero nagtuo ko.
Nga kung kinsa man ang tag-iyaan ng maong kwarta. Nangita na siya ni ana. Unsa? Ug ang lalaki misampit na kong Salome. Siya ang nahibaw sa sugilano ni anang maong kwarta. Usa? Busa, gamiton tang paon ka ng maong kwarta, Lula. Kanang kwartaha ang mugiya na to paingos na himutangan sa killer sa imong apo, Lula. Usa? Mao ka na ang gamiton ta, aron makitaan ang maong lalaki. Lula, hinumdumi ko dog maayo. Wa pa gyud makahisgot ang imong apo o kaila nga Salome ang pangan? Iwa mangyod rin na. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Mahibaw-an rin nato kung kinsa ka na sila. Pero unsa, Lula? nagungaw kasab sa kadaot rin na. Basin kung posilon ka na sa lalaki nga nakailan mo sa sunod ninyong panagkita. Kung mauna gid ang akong katapusan, Lula, wa na kita'y mahimo. Sige, paway na. Ug ayaw gyud ipakita sa uban ka ng maong kwarta. Bisan sa among mga katabang. Haba? Butan siya pagkababay. Dili siya mahimong mamatay. Ani ko manilid sa bahay, Layla. Uy. Hello, Puldo. Oo. Paway na wala. Ako na bahala sa itong misyon. Oo. Yan ako sa bahay ni Lula. Lula nini. Lagi. May mga idea ang sunod ako. At nga na akong tiguang inipauli sa ila. Oh. Pero kung malipayon man ang ako pinangga. May nakita na kong bata. O ganahan ko niya. Unya. Unsa pa may mo gidugayan? Kidnapan na ninyo. May kamay lang nga problema. Unsa man na? Anak og doktor ang maong bata. Nakailakas ginikanan? Nakaila ko. O ganahan ka yun sa bata? Ganahan kay ko. Kuhaon ta siya. Di lang ta magdali. Pila ba'y edad sa bata, ha? Mga 3 og papay. Oh. Sige. Ipasurvey una ang tanang dapit nga ilang agian. Yes, honey. Pero, kinahanglan nga magamping ka mo. Doktor man kaha nga mahana na bata. Nga sa ato pa. Dili kini basta-basta nga pamilya. Yes, Eman. Pero... Usa na basta nang nasimuhuna-huna, ha? Unang higayon ni nga mangidnap mong bata nga gikan sa inyong kaila. Kinahanglang sobra ang pag-ampi nga buhaton ninyo nika. Yan naman ko. Mura makyudog. Dili ko ganang magpundo lang din sa bahay. Gusto ko malakaw. Murag doon ako importanteng buhaton nga wa na ko mabuhat. Ma'am Gusto- Dina. Ah. Ma'am, iaragi mo kape, ma'am. Anhira ka din hisloyo? O nang liling. Niyasay mansanas, ma'am. Nagdana lang sa kong hunting nga magamit nimo. Ayaw paglihok ng liling. May bitin sa imong luyo. Bitin? Taruyan sa hunting ang usa bitin.
Nang nakita pa ni mo nga ako nabuhat? Oh, ma'am, uy. Nakita ko gyud kaayo. Abti ka na nang mikuha sa hunting, ma'am. Uy, unya, di-target ni mo ang bitin. Sao pa gyud na igo? Nga naman eh. Ha? O, nano man ni ma'am. Ano kayo mo din eh? Oh, uy, Joseph! bitin? Joseph, ako ang milabay og hunting ni anang maumbitin. Ako! Og naigugin ako siya sa o! Ay, tinuod yun na, Dok. Kita yun ko. Grabe abti kang Ma'am Dorina, oy. Mikilab man lang siya. Ugasig maayo ka ng hunting, ng liling. Ayaw na. Nang Liling, Ma'am. palihog, ibutang anang likuranan ang masanas. Dali! Oo, ma'am. Sige. Oh, Nada, ma'am. Nakita ni mo, Joseph! Nakita ni mo! Mayo ko mula ba sa hunting! Sige pa lang, pagbuta paglaing masanas sa bangko. Sige! Oo, ma'am. Oo, nana, ma'am. Oh, narasab ang hunting, ma'am, oh. Hala. Nang Liling! Nang... Oo, ha? Ibalik na ko ang hunting! Oo. Palihog, dali! Oo, nana. Ami... Nagabi. Nakita mo, Joseph! Nakita ni mo! Maayo ko mo target gamit ang hunting! Nga naman eh, Joseph! oh, ha? Tubag ako, Joseph! Nga naman makamaaman ko mo gamit og armas! Nga naman maayo man ko mo target og butang gamit ang hunting! Nga naman! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!